usa ka butang ang akong ikapasalig pinaagi sa pulong sa Dios. Mao nga matod sa pulong sa Dios sa mga matarong siya magatagbaw kanila sa taas nga kinabuhi. Hallelujah. Gusto kag taas nga kinabuhi? Pag kinabuhing matarong igsoon. Atong himayaon ang atong Ginoo. Hallelujah. Glory to God. Everybody say hallelujah. And second by igsoon ko are the talents. Ang mga gasa sa Dios mao ang kinabuhi sa tao. Ug laing gasa sa Dios kanato mao ang atong mga talento. Mao ang atong mga abilidad. Mao ang atong mga opportunity. Kining mga butang nga din atong napahimuslan. Nagamit nato. Kini maoy mga gasa sa Dios dinhi kanato. Everybody say hallelujah. Everybody say praise the Lord. Hinumdumi higala igsuon ko nga sa dihang nahimugso ka, gipakatao ka. Wala kay dala nga bisag unsa. Amen? Kanang uban mo ingon sila nga pagkatao aning bataan nagdalag kutsara nga bulawan. Ay magtuoan ang istorya ha. Di gyud ko nakakita gyud ko ay tuoan na. Hallelujah. I never believe nga dunay mahibugso nga nagdaag kutsara. May manigpista kay magdaan na tadag tinidor. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Mga istorya ra na mga kaigsuonan ko sa mga karaang wa po'y hinungdan. Dili tinuod nga duna kay dala. Ang Biblia nagayon, nahimugso ka nga walay dala, mo pauli ka usab nga walay madala. Amen? Nahimugso ta sa kalibutan. Wala kay dala, wala kay sinina, wala kay pantalon, wala ka mga igsuon ko'y sapatos, wala kay sandal, wala kay sakyanan, wala kay balay, igsuon ko. Everybody say amen. Hallelujah. Miabuta sa kalibutan nga wala gayod bisag unsa man. Apan tan-awa karon ang imong hitsura. Asa ka man nagpuyo, unsa man ang naa sa imong bulsa, unsa may imong ginasulob karon. Kining tanan mga hatag lamang sa Dios. Alang kanimo aron nga imong mapahimuslan. Busa higala igsuon ko. Ayaw pagkalimti ang Dios nga mo'y nagahatag niini diha kanimo. Everybody say praise the Lord. Mahimo nga magkadaiya, magkalain-lain ang gidakon sa mga gasa nga gihatag kanato sa Dios. Mabasa nato na sa parable of the talents igsuon ko. Nga din ang mga tao gihatagan sa Dios sa ilang agalon, ang mga sulugoon gihatagan sa agalon sa nagkalahi nga kidaghanon. Ang usa gihatagan og 5, ang ikaduha gihatagan og 2, ang ikatulo gihatagan og 1. Matud sa agalon nga din pagpatigayon kamo kay mulakaw usa ako. Sa pagbalik nako ako ra kanang tan-aon ang inyong ginahimo. Everybody say praise the Lord. Dili man nagsama ang gihatag kanato. Siguro ang uban adunay 2, ang uban 3, ang uban 5, ang uban muna 10, ang uban 1. Dili ta angayan nga mutan-aw sa atong silingan aron nga makigiindig kaniya. Everybody say praise the Lord. Ayaw pagkasina ni atong anaay daghan niya. Amen. Hinunua pasalamati ang Dios kung unsay anaa kanimo. Magkakatunta kita pag-appreciate kung unsay atong nabatunan igsuon ko. Ang problema nato, ang problema sa tao, naa mga kaigsuonan ko sa kinaiyahan sa walay katagbawan. Kay kanunay ta nagtan-aw sa butang sa uban, inay sa pagtan-aw sa atong kaugalingong mga butang na batunan. Doon ako istorya nga gibasa. Nga diha kunoy usa ka tawo nga nag-edad og 22 anyos na siya. Pero kining tawhana malipayon sa gihapon, ngani hap na siya. Ang iyang asawa nga 70 anyos, bag-o pa lang kunong namatay o sa palang kabuhan ang minglabay. Sumala pa sa istorya. O nga tungod ni ana, wala na'y mahimo ang tanan kung dili kuhaon kining tawhana, katong tigulanga, dalhon siya ngadto sa iyang, dito sa ila, doon na sila home for the aged. Pulianan sa mga tigulang, at doon na naibutang. Nya atiman na sila dito, doon mo atiman sa ila. Kung walay mga paryente, walay mo kong gasto, ang gobyerno may mo gasto sa ila. O kining mao nga tawhana, ilang nakita nga malipayon. O niya, gidala siya ngadto sa maong balay nga puloy-anan sa mga tigulang. O nga gipalingkod usa siya dito sa kanang entrada. Nagpaabot siya dito. Dugay, taod-taod yun ang pagpaabot sa maong tigulang.
Niabot og kapin og 2 ka oras, perting laya. Pero katong tawhana, tigulaga, malipayon siya, kagoy-kagoy, kanta-kanta siya, nuna niya na. Busa, wala na dugay, miadto kuno ang tagtungod og miingon saya, Sir, naandam na ang imong lawak og nga diin dalhon ka na namo dito. Miingon kuno ang tigulang nga, wow! Salamat, nindot kayo. Miingon kuno ang tao nga, unsay ni wa pa gani kakakita dito, sir? Wa pa gani ka mo abot dito, moingon nagkag nindot. Miingon ang tigulang sulti kuno nga, ay dili man, ako nagyong nabatasan o akong nakinaihan sa kinabuhi nako. Nga ako magpasalamat sa bisan unsang butang. O nga malipay ko sa bisan unsang butang. Gitudluan ko ang akong kaugalingon. Wala magsapayan kung unsay naa sa sulod. Maanindot og dili ba. Ako nang gibutang sa kong huna-huna kung unsay naa malipayon ko niana. Everybody say praise the Lord. Mind sitting. Eyon siya, wala na ko batasana nga maglingkod ko sa kinabuhi, maglingkod ko og mamalandong og magsigig kaguol kung unsa ga parte sa akong lawas ang wala nay kapuslanan. Parts of my body that did not function. Matod pa niya, wala na ko maglingkod nga nganong dili naman alsa ang akong tiil, nganong dili naman kayo taas ang akong talakang. Matod pa niya, wala ko maghuna-huna ni ana. Kung dili ang akong ginahuna, nga kanunay ko nagpasalamat, nga doon na pa'y ubang parte nako nga mo function paghihapon. Everybody say praise the Lord. I focus my mind, matod pa niya, sa mga butang or parte sa akong lawas nga magamit pa nako. Di man maalsa ang akong tiil. Insya, di ko maghuna-huna na akong gunahuna, maalsa na ako akong kamot. Maayo pa kay kong kamot ba? Everybody say praise the Lord. Usahay kita ang atong kaguol ug kabalaka, makanunay ta nagtan-aw ug nagkaguol sa mga butang nga wala kanato. Og napakyas ta pag-appreciate kung unsa may naa kanato karon nga mahimo nato igsuon ko. Atong himayaon ang atong Ginoo. Always remember, wala namang gudtay ato sa atong kaugalingon. Wala mang gudkay nabatunan sa imong kaugalingon lang gawas sa paghatag sa Dios diha kanimo igsuon ko. Mo hinungdan nga ikaw nga tao, kita nga mga tao, wa tay angayan ikapasigarbo ipanghambog ni ining kinabuhia. Inay hinuon hunta kita magpapasalamaton ni adtong maghatag kanato sa tanang mga butang. Dili ka ngayon magpasigarbo. Ayaw pagpasigarbo. Naakay balay, ay ipasigarbo ng imong balay. Naakay sakyanan, naakay kwarta, naakay trabaho, dako kag sweldo, naakay posisyon, whatever mga kaigsuunan ko sa kinabuhi, dili ta ngayon magpasigarbo niya na. Ngano, tungod kay kanang tanan, hatag lang sa Diyos kanimo. Hallelujah. Gasa lang na sa Diyos kanimo. Aron nga imong mapahimuslan samtang buhi ka pa. Apan nga kung ikaw mo expire na, mo biya na ta, walay bisan usa ni ining atong pagadalhon. Everybody say hallelujah. Everybody say praise the Lord. Mo lagi toy usa ka sugilanon nga matod palagi kuno nga si Alexander the Great sa dihang himatyo na siya. Mingsulti kuno sa iyang mga general. Og iyang gitawag ang iyang mga general og maingon sa dihang mamatay ko timan ininyo kining tulo nako ka mga request og buhatan ninyo ni. Ingon ang mga general kuno sa kang Alexander the Great, unsa man kana matod pa niya. Inig kamatay na gani nako ang mudayong sa akong lungon kadto mga bantugang doktor ni ining ang pinakadako ang bantugang doktor sa atong imperyo. Ikaduha, nga inig kamatay nako ang akong inigdala ninyo nako paingon sa inig buhat ninyo glungon ang akong mga kamot matod pa niya ipagawas ninyo gika diha sa lungon buklara akong kamot unya ipagawas ang duha ka nako ka mga kamot. Ikatulo, inigdala ninyo kanako paingon ngadto sa sementeryo ang tanan nakong kwarta namo ko mga kwarta kanang tanan nako diha mga bulawan, silver and gold kanang tanan iyag-yag ninyo gikan sa tugkaran ining balaya paingon ngadto sa sementeryo. Mao na iyang request. Niya kanang tulo palihog buhatan na ninyo nako. Ingon ang mga general, sigurado amo nang buhaton.
Pero doon ay kuno sa kahineral ng utanan niya, Alexander, unsa man ang imong request, wa man may kasabot ana. Ingon siya, pasabta mi. Og miingon kuno si Alexander, gusto lang nako nga ang tanan, o ingon kuno nga, nganong ang mga bantugang doktor, banggiitan, mao man gyud padayungon nimo. Ingon siya, kay gusto lang nako nga ang tanan mahibalo. Nga kung ang kamatayon na gani maabot nimo, walay bantugang doktor nga makapugong ni ana. Amen. Tinuod ba yun? Bisag unsa pa ka eksperto, bisag unsa pa ka maing laki igsuon ko. Ang uban, kikan diri mga igsuon ko sa Pilipinas, ug magkagrabe na ta, mga ta sa Amerika, mga ta sa Europa, kay maayo dito, kay ang mga doktor banggiitan dito. Wa ba mo mahibalo mga igsuon ko, mga tao ditong dapitan nga matay pud gihapon? Hallelujah. Amen. Wa ba ka mahibalo nga bisan ang mga banggiitang doktor nga matay pud gihapon? Walay usa igsuon ko makapugong kung ang kamatayon moabot na. Kung ang expiration moabot na igsuon ko, wala na'y makahimo pa sa pagpugong ni ana. Nganong imo magkamot, buklaron man, unya ipagawas. Ingon siya, mayon kuno si Alexander aron makita sa tanan natong mga katawhan dinhi nga diin sa dihang miabotas kalibutan o doon natay daghang nabatunan pero ini kamatay nimo wa kay madala nga bisag unsa. Everybody say hallelujah. O giingon siya, mao ba? Og unya ang mga salapi ngano man nga imong ipayagyag gikan sa hagdanan, paingon ngadto sa imong lubnganan. Ingon siya, kay aron ang tanan mahibalo nga ang kwarta nato tama ra gyud sa lubnganan o wa kay madala gikan beyond that, beyond the grave. Amen. Amen. Wa kay madala nga bisag unsa. Mo'y hinungdan nga watay angayan nga ipasigarbo igsuon ko. Watay angayan nga ipanghambog igsuon ko. Everybody say praise the Lord. Hinunua unta makakaton kita sa kanunay nga magapasalamat sa Dios. Ayaw kalimot nga pasalamatan nimo ang Ginoo. Matagbuntag sa pagmata nimo pasalamati ang Dios sa mga butang nga imong nabatunan. Salamat Ginoo sa kinabuhi. Salamat Ginoo sa mga butang nga diin akong natagamtaman. Everybody say praise the Lord. Ayaw pagkalimot kanina nga mao'y tinubdan sa tanan nga mga butang. Everybody say amen. And lastly, igsuon ko the greatest gift of all nga gihatag sa Dios kanato, gasa sa Dios kanato, mao ang atong kaluwasan. Ang kaluwasan sa tao mao'y pinakadako nga gasa nga gihatag sa Dios nganhi kanato, maigsuon ko. Of all the gifts, of all the things nga atong nabatunan, ang kaluwasan mao'y labaw sa tanan. Usay ang tao makalimot na bisan sa mga taong nangalagad sa Ginoo nga ang kaluwasan mao day pinakalabaw ug importante sa tanan. Ang langit mao'y labaw day natong tinguhaon igsuon ko. Panadunay mga tao nga bisan sa pagpangalagad sa Dios, usay ang Ginoo gamiton lang nato sa pagpangalagad o pagtuo aron nga iyang ikahatag kanato ang mga butang nga gusto natong mabatulan sa kinabuhi niining kalibutan. Gusto lang ta maigsoon ko magpakahayahay, gusto lang usay ang tao magpakadunahan. Hinungdan nga ang Ginoo atong sangpiton, Ginoo dato ako, Ginoo hatagi ko, Ginoo tubag ako, Ginoo ayuha ko, atong gipangayo ng tanan alang nining lawasa. Apan usay makalimutan ang labaw nga gasa sa Dios, dili ang salapi, dili ang mga bahandi, dili bisan ang maayong panglawas sigsuon ko, apan ang pinakadakong gasa sa Dios ang kaluwasan sa atong mga kalagigsuon. Woo! Hallelujah! Si Kristo nagaingon igsuon ko mag-unsa man kung maimo ang tibuok kalibutan, kawad-an ka sa imong kalag. Dunay usa ka taong adunahan mingduol sa Ginoo. Og miingon sa Ginoo, Ginoo, hallelujah. Unsa may akong pagabuhaton aron mapanunod nako ang gingharian sa langit. Miingon ang Ginoo, ang imong buhaton, lumakaw ka pauli, ibaligya ang imong mga kabtangan, ihatag na sa mga kabos. Ug human ni ana, balik ka dire og mosunod ka nako. Ang Biblia nagaingon og ang maong taong dato batanong dato nasubo sa hilabihan og ming talikod. Matod sa Biblia kung ang komentaryo sa Biblia kana tungod kay siya adunahan man. Usay dili lisod kanato ang pagsunod sa Ginoo, pagmangayo ang Ginoo basta dunay diyotay lang.
Apan kung naan na gani tay mga butang o mga kabtangan. Kung naan na gani tay kadungganan, doon na tay kahimtangan. Usahay maglisod na ta sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Matod sa Ginoo, if you follow me, deny yourself. Everybody say hallelujah. Maunta nga kita makakaton-unta sa pag-ingon, Lord, tudlo iko nga akong ilimod ang akong kaugalingon. Kaysa pagkatinuod lang igsuon ko ang kaluwasan gihatag sa Dios kanimo kanako. Nga dili gyud unta kita takos alang niini. Kinsa man ang takos kanato alang sa kaluwasan. Doon na ba'y angayan og makaingon ta kanato karon din nga ako langit man gyud ko angayan gyud kong malangit kay matarong kayo ko. Walay usa kanato igsuon kong takos alang niini. Apan dalaygon ang Dios tungod kay sa iyang gugma o sa iyang mga kaluoy nga nagatabon kanato, nagahimo kini kanatong takos aron makapanunod sa gingharian sa Dios. Everybody say praise the Lord. Ang tinuod nga kung ang kaluwasan ato palang pagabayran. Ang kaluwasan hilabihan kamahal nga ikaw ug ako dili makahimo sa pagbayad ni ana. Kung ang kaluwasan baligya pa lang diha sa tindahan, walay usa kanato ang makahimo sa pagbayad sa kantidad niini. Everybody say amen. Kay matod pa sa usa ka magsusulti, bisan pa kung ang tibok na kong lawas, pinupinuhon, tagod-taguron, dauban, himuong aso, ahimong abo, aron, mahimong bayad sa gihimo ni Kristo alang kanako, kini dili pagayod paigo. Everybody say hallelujah. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Kay ang kaluwasan mahal sa hilabihan. Everybody say amen. Ang kamahal igsuon ko sa maong kaluwasan, mao nga diin ang kinabuhi sa Dios ni Kristo, mao ang gihalad alang kanato. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. Dako kayo ang gugma sa Dios kanimo ug kanako, nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo namatay ng daan diha sa cross. Hallelujah. Alang mga kaigsuonan ko sa atong kaluwasan. Hallelujah. Akong gihangyon tanan sa pagpanindog.